Day, Mimi, pwede ko manghamog cellphone ni mo? Nga naman, day. Ako untang tawagan si Jessa, bakay dugay na maguming nga wa magkita, uy. Nga, wa mo ko'y load. Sige, day. Maayo untag na si Day Jessa, da. Hello? Hala, kabugnaw niyo tingog. Hello? Kinsa ni? Hello? Mamalihugon ako ni Jessa. Kinsa ni paliw? Si Christina ni, yung amiga. Kinsa din yung nakatubag. Yan yung kuya si Jessie. Oh, Tawag lang usap, Chris ha? Kay napaigil ako si Jessa. sige Migo. Salamat. Ay, naunsa man ko eh. Dili man hingon ko makalimot sa nakatubag ganiha katong Jessie. Nindukit kayo yung tingog. Kinsa man nga nawag? Hello? Hello? Si Christina ni? Oh. Nahinomdom ba ka na ako? Oh, ikaw mo tong igsuon ni Jessa sa? Oo. Salamat itaon kay huwag ka na makalimti. Isod kayo kalimtan ng imong tingog, uy. Kay bugnaw man. Oh, oo ba? Asa di ang inyo ha, Chris? Diri sa bubungon. Pwede ko mo na sa inyo. Ha? Nga naman? Mamisita ko ni mo. Ha? Okay na ni mo nga mamisita ko ni mo, Chris. Dili ka makadumdum diri, uy. Sakito ko niya, uy. Sige lang. Puntong araw niya kung kalit niya. Oh, ikaw? Ha? Na ay mamisita ni mo? Oh, ma. Kinsa man? Igsuon sa kong amiga, ma. Aw kung tinud-anay ng iyang tinguha diha ni mo. Sige. Papamisita Baka ako ni Miss Jessie, uy. Ingon siya, mamisita siya na ako. Nya, huwag siya pakita. Chris, unsa may mong gibuhat diha? Wa raman, ma. Naglingkod-lingkod ra ko diri. Nagpahangin ra ko. Paliti kog soft drinks dito sa imong auntie, be. Maayo dito kay bugnaw kayo ng ilang soft drinks. Magbike lang ko, maha. Aron, madali ko. Uy, saan man mo pagdakon magbike ka? May kargahan na ng atubangan sa bike, magod. Ako lang ikarga. Nahala, sige. Ikay bahala. Basta paghinay, ha? O, ma. Maayo tali kay dili kayo init naman. Okay ra kayo kan magbike. Uy. Hala. Kinsa nang tao nga nas daplin nga nagsigi og text. Karon kung kukitaan na. Ay! Aray! Natumba nilang inuon ko na. Sige, magdiligyan ng tao ng extension. Tumbay mo ka. Kuya. Iba ko. Asa ka? Bike mo ka. Gisugo ko ni Mama Good pa palit og soft drinks. Asa mo tuwa na nga? Sige, mo glingigon. Wow, kailan na kuya, uy. Bago man ang naunga. Mo ba? Ikaw lang kay. Sugo mo kang mama. Oo, kuya. Uy, hala. Ni text please Jessie na ako. Miss call pagit siya. Akong tawagan, be. Oh, hello, Jess? Hello, Chris? Niyan ako sa gawa sa inyo. Pag-sure, uy. Lagi, nangutana mo ko. Mao mo ko rin ni inyong bay.
Pare ako sa gawas, we. Oh, sige, sige. Anhaon ti ka. Hi. Ikaw si Christina? Oh, hala. Oh, noon sa koy. Nisigaw mo ko ng imong mata. Ikaw si Jessie? Oh, ngano de? Ikaw mo tong nagtindog sa unahan nga nag-text-text, dili ba? Oo, ako to kay ni-text mo ko nimo. Ako magutong nagbayik ka na tumba kay nagsigi ko glingi ni mo. Ah, ha? Uy, noon sa di gato, ha? Wala ko maklaro gud ang imong naong kay layo-layo man ka. Ikaw ba da ito? May kawa ka mong sa... Pasudla na imong bisita, oy! Ah, dali, Jess. Padayunan kang mama. Oh, sige. Ati manaso ng imong bisita, Chris, ha? Kay may buhaton pa ko dire. Sige, ma. Noon sa kauwi. Hmm? Nagsigi ka magkudog-tutok na ako. Nalipay na ko, Chris, nga nakita na ka sa personal. Unsa ni mong tuyo nga nianhi magit ka sa amo, Jess? Di na ako magpaligoy-ligoy pa, Chris. Ganahan kay ko rin mo. I love you. Jessie, Kadtong nanawag ka, pagkadungog pa lang na ako sa imong tingog, wala ko mahimutang uy. Mao to nga akong gikuha ang imong number o gitawagan ti ka. Ug mao ni ron, nabot ako rin sa inyo. May paglaong ba ka ako, Chris? ang tinuod, Jessie, ganahan sa ko nimo. Inuot? Pagkadungog sa na ako sa imong tingog, nireact ko dahil ng akong heart. Uy. Nga sa ato pa, imo na kong gisugot. Oh, Jess, uyab na ta. Salamat kayo, Chris. Chris, dugay-dugay naman kita nga nagkauyab no. May ihangyoon ta ko nimo. Unsa man na, Jess? Mamahay ko nimo. Ha? Mamahay ka na ako nga dili pa man ta pwede nga magpakasal? Kung man ako pamahay nimo, mag-ipon na ta. Unya ta magpakasal kung sakto na ka sa edad. Unya, asa na tapuyo? Adra ta sa mong dapit. Naampay ka po'y andito. Sige. Manangit ko nilang papagmama ni mo nga mamahay merong gabi. Aron magtipon na ta. Mayo kini aka na dong. Nakaibalitain mo. Unsa man na day? O anak ko dong. Ha? Nga sa ato ba? Mablos na ka na? O dong. Mahimo na gid kang papa. Yes! Oh. Aray. Day! Day! Nausa ka? Dong, sakit na kayo akong tiyan. Oh, mga anak ng tingali ka. Kay, maumarong buwan na ang imong ipaabot ba? Oh, dali, day. Dadong tikas pa anakan. Bali ara sa panahon dong sa. Walang ibaw eh. Duha na katuig nga tong anak.
Mawagi day. Mura lang uwa. Paningkamot lang gitag maayo dong. Ano mahatagan na itong maayong kaugmaon ng atong anak. O day, magtinabang nita. Nga mahatag na to kung sa may panginhanglan sa atong anak. Yung sa Miss Jessie, tagdugay naman kayo nga mauli. Ang saan ka kayo madukayan ining tawhana? Usahay ko day, mukalit lamig overtime. Munang malangay ko sa pagpauli. Mao ba dong? Nakalitan man lang gud ko kay Gilibiya kayo ini sa una. Inahalan akong mukogig maayo day. Para sa atong anak. Dili na gini maayo na. Nagduda na ko ning Jessie. Mangita ko kabilan sa bata, be. O ako siyang agpasan siyang trabahoan. Si Jessie ang imong gipakita, ma'am. Oh, naa siya? Tanang kwartuhay, naman siya kaupay babae. Ha? Akong liliwan ining bangag. Kung tinuod pang gisulti sa gwardya. Ayaw pa! Kilok ra ba na? Kilok na ha? Ikaw ba? Si Jessie! May kauban na babae! Inabaya ko din eh! Day, nung sa ko eh. Gininga na gid kang witing-tingog. Sugat sa akong pag-abot. Nung sa ka, ha? Kanos alam ko ni mo gibuang, Jess. Oh. Ha? Mauday nga may panahon nga madugay kag uli. Inaani kay babae sa imong trabahoan. Unsa? Uy. Kung kinsa man ang napatakag abi ni mo, anak. Ay, pagtuuan na, gud. Ibinuangan na ka. Ako mismo! Ako may nakakita kay dito ko siyang gitrabahoan. Nakakikadog nga babae sa gamay nga kwarto. Oh. Mulimod pa ka na ako nga ako mismo nakakita kay gililita mo. Nakakigagakos nga babae. Day, day. Day, pasali. Day, mo ko itong tarong bayhana, gud. Tuan na to sa among trabahoan. Ikalingawan na to na ako. Nga sa ato pag-iangkon ka di mo. Nga nakasa ka na ako. Oo, day. Oo, pasiluan ko. Dali ko gusto nga magubang atong pagpuyo, Jess. Kay may anak na ta. Ang bisag sakit. Masayloon ti ka. Salamat, day. Salamat. Masayloon ti ka. Pero ti man eh. Nawa nang ako pagsalig ni mo. Christina. Ha? Manarbaho ka? O dong, lisod na kaayo tawi. Nagkadako si Inday. Nagkadako sa bangyang gasto. Day, di ko masugot. Ha? Nga na dili man ka mong sugot. Di mo ba anad og trabaho, gud? Manganihi ka lang sa bahay. At iman na lang ang atong anak, ha? Sa imong gibuhat na ako, Jess. Dili na ka makapugong pa na ako. Ibili na ko ang bata ni Mama. Mangita akong trabaho. Oh, nahala, sige. Dinhilang ni sa bahay si Inday. Salamat, Ma. Baby, anhi lang ka ni Lola, ha? Kay mangita mag-work si Mama. Oma.
Salamat intahon. Kinakasuden kong trabaho. Mahatag o pinginahanglan sa kong anak. Hi! Bago ka din eh. Oh, Ako des Dodong, pag umangkon sa imong gitrabahoan din eh. Unsa imong name? Christina. Nga nanawag man ka? Di ba naingon mo ko nimo nga ayaw pagtrabaho? Itrabaho lagi ka. Kalimtin ako, Jess. Kay makigbuwag ko nimo. Unsa? Nagumsugot. Jessie, Christina may anak na ta. Mauni ko musugot ha nga. Imo kong buwagan. sultihan ta lang ka, Jess. Hangtod karon gisakitan pa ko sim gibuhat nako. Day, pasaylo ba lang ko? Nagbaso na gusto kong gibuhat mo. Ayun ako sa mukha pa. Inom ba na? Oo. Oh, tingnan lang ko ha kung magbuwag na mo kay niya ako nga andam nga mudawat nimo. Maayo kay niya ka na, Chris. Naay nangita nimo. Kinsa man ma? Ako, Chris. Nganong niya ka? Day, pauli na sa to, day. Dili ba kiing na naman ti ka? Nakalimtin ako. Kay makigbuwag ko nimo. Pasaylo wala gud ko sa kong gibuhat nimo, day. Akong isaad mo. Nga di nagid ko magbiduang nimo basta mubalik lang ka sa ato. Di naliki ko mo balik pa nimo. Day, Ma, uli ta bay, ma. Ato ta papa. Inay, Uli lang ta ato bay, ma. Uyog ta papa. di ka ba maluoy sa itong anak? Nga naghilak na na kay paulion ka sa ato. Day, sige na. Mamauli na to. Sige na, ma. sige na, hilom na. Hilom na, nak. Mamauli ta sa ato. Ay na paghilak. Salamat kayo, day. Salamat kayo. Basta ha, isaad lang yun ako. Nga dili na ka magbinuang. Oo, day. Isaad ko na nimo nga ikaw ra gid ang akong mahal ng uwa nila ba. Minamasan kita nang hindi mo alam sabi. Natandog ko sa pagpakiluoy sa akong anak. Maunibalik ko sa amo. Karon, malipayo ng among pagpuyo ni Jessie. Kaya nagbinuutan naman siya. Dinhin na lang kutob ug daghang salamat sa pagdagadling akong tampo. More power sa RMN. Mawag na mga ikalang kaagi ni Christina na taga Purok 2, mainit na bunturan, Davao de Oro. Uban sa awit nga iyang kapangayo, awit nga nagalahan, ngiti. Sa iyong ngiti akalap ang mundo. Ang mga kaagi, gibahatan na diwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga ikala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papeda sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang na ining tulumanon, handimanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Pabaka ibada sa Handimanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.